Hello, maayong hapon sa tanan maayong udto. Ayaw pansin na akong suot kay nara ko sa balay. Sayang po kay labay na ko na sa inaahi moong trapo. Okay pa man. So, ang atong lingaw ron, limpyuhan ako akong mixer kay hugaw kayo. Nasudlan og slime sa akong anak. Diri sa likod. So natanggal na ako. Gilabay na akong slime. So kay technician man ta, mao ni trabaho na to tig-ayoan eh. Ato ning limpyuhan ang atong mixer. Hugaw kayo kay napasagdaanan abugan, ni napatungan og slime. So simpre ang slime ni sulod diri pita oh. Diri sa daplin. Diri sa ni agi. So limpyuhan nato ni siya. Kuani pila ka channel niya. 12 channel 12. Oh. So nata diri sa atong music room, bungkag pa atong music room no. Nata diri. Makita ninyo na. Sa ato ning limpyuhan, so grabe baklaso na to ron nga baklasuno no, kini baklasuno ni siya. Ato ning picturean para mabalik na to unsa nga color ning mga knob ang tawag ani niya. May sliding volume ni siya, sliding. Para makita na to, para mabalik na to kung unsa yang alignment sa mga color. Masulod ra gud siya kung bisag unsa ibutang, pero tan-aw na tong alignment sa iyahang color. Picturean ako ni ron. Ako ni picturean. So human ani manglimpyo na pud ta kini na pong mga box na to. Kini na pud. So wala na plaster no. Tong mic na adiri. Nagkatag lang. So ang gitara na to pangarin sa to na. Keyboard na to na adiri. So taod-taod ato picturean ni siya. So init diri ha, init kayo. Sinang babaw, wala kay electric fan. Ini aircon na tong kuan diri. Kailangan na nato limpyuhan. Pila ka years ni wala na limpyuhan sa sulod. So backlas ta ani tanan ron. So nice. Unsa na imong gi-drink? Nag-drink ng kada mahuwad dira ha. Madubli ato trabaho. Madubli ato trabaho. Drink lang sa diha. So mag-start na ta ani. Oo kadiha marubag mutabang kag limpios ko. So say bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye people. Bye-bye, people. Bye-bye na, bye-bye.